Ayo, para to sa mag-inasal ba? Parang ito ako si Milya. Nailang rumili ng sili. Nurang gyapon atong tilawan pa? Oh. Tulungan ng kamraan ba? Buli na po Mario, mga bugaong. Pantuan ang las, wala pang. Wala nyo na las, wala na yung Palit na pe! Ayo, pakaayo ba? Isi ha. Tanggak lagi na ron Guys, taklubi na yun, taklubi na yun sa bankuan. Dahon, kulubi. Oh, it's ready. Ay, Jix. Ay, oh. What product? Hastang labia. Halang kayo. Da ako daw unang butilaw ha. Di pa nung kaya. Pa may asin na bitsin. Ana, kompleto dali. Ano, Tilawa na asin? tadi. Una tang butilaw. Kulang sa asin. Di butsito. Yan. Ataki, atak. Sige, sige. Dire. Ding! Sige lang kayo mag-video. I-vlog lang may kapil ha. Ha? Puro lang hindi kamot ako mapakita. Uy. Ato ni timba kay ihugasan ako ni gahapon. Kamot lang yung tatawa na ni. Kamot lang kaya kita lang naong video. Tali ni butsito di. Limot pa hinong ko ano. Uy, kamu diha. Ay, ina mo. Busog pa. Unya pa daw sila pag third batch. Uli lus.